terrorism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, ubang lugar sa Mindanao nagkagubot sa adlaw sa piniliay na ay pinusilay ug na ay sinumbagay. 11 ka mga VCM sa Zamboanga del Norte mipalyar. Sa detalye sa atong mga balita, upat ka mga kaso sa pagpamomba, usa ka kaso sa pinusilay, ang natala sa Central Mindanao pipila ka oras una napahigayon ang May 9, 2022 national ug local elections. Kinigawas pa sa mga pagpanghasi nga gireklamo sa pipila ka mga politiko. Pila ba ang namatay? Pila ba ang naangol? Unsay epekto niini sa piniliay? Ani ang report ni Regilan Yama. Tulo ka sakop sa Barangay Peacekeeping Action Team kun BIPAT ang namatay sa dihang gipamusil kini sa wala mailhing suspects samtang nagsakay sa ilang patrol car duol sa eskwelahan sa lungsod sa Buluan, Maguindanao kaganinang alas 7 sa buntag. Giila ang mga namatay nga biktima nga sila si Miss Wari Di Mapalaw, Sajid Kamama o Tata Bulilo, samtang ang naangol giilang si Hajid Ulangkayo. Kagabi, nagkaguliyang ang katawan sa Datu Unsay, Maguindanao sa dihang may busikad ang M203 grenade launcher doon mismo sa munisipyo. Siyam ang naangol, apil nini ang upat ka minor de edad sa dihang mibuto ang usa ka M203 grenade launcher bandang alas 7 sa gabi. Uguman sa 12 minutos suman sa pagbusikad sa bomba sa Datu Unsay, gawa sa Datu Unsay, duha usab kapag pamomba ang nahitabo sa National Highway sa Sharipagwak, Maguindanao. Apan, swerteng walay napagan sa mga pamomba. Sa iyang pahayag sa media, gisaysay ni Sharipagwak Secretary to the Mayor Anwar Imblawa nga murag granada ang gilabay sa ilang lugar apan walay naigo. Gipahugtan sa Armed Forces of the Philippines o sa Philippine National Police ang seguridad sa lugar samtang padayong giimbestigahan ang insidente. Ako po ay nananawagan na yung mga may binabalak dyan, sana po itigil na natin yung binabalak natin o wag natin i-push through para naman sa magandang imahe ng Basilan na gumaganda na yung peace and order situation dito sa Basilan. Ito ngayon ang Sa iyang Facebook Live, gisaysay ni OG Balayman nga gipanghasi usab sila sa ilang kalaban. Ang probinsya sa Maguindanao, usa sa unom ka probinsya nga gipailawom sa Comelec control apan bisan pa man nalutsan gihapon ang otoridad tungod kay init kayo ang politika sa lugar. Regilan Yaman, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe. Wala magpa-apekto sa bundak sa kusog nga ulan kaganihang buntag ang mga Davaoenyong mibutar sa national ug local elections ug midagsang gyud sila sa mga polling places. Ang ubang butante duha ka oras gihulat ay nahingpit ang ilang pagbutar. Anyang report ni Eugene Hinutan. Luyo sa pagbundak sa kusog nga ulan kaganihang buntag, wala matarog ang mga butante sa Davao City. Ug nag-atang na sa pag-abri sa ilang tagsa-tagsa ka mga polling precincts. Ang butanteng si Nenita Lagsub, alas 7 pa siya sa buntag mirumbo sa Los Amigos Elementary School. Apan, pasado alas 9 na dihang nahuman siya og boto. Gibutuhan niya ang kandidatong adunay natabang sa mga Pilipino. Ayaw man siya magdumala. Muna iyang protocol nga ayaw daw ang iyang pag sa atong nasod. Taas na sab kaayo ang linya sa mga butante sa Los Amigos Elementary School. Gisunod ang health protocol, partikular ang pagkuha sa body temperature sa mga butante. Dunay gimuntar nga voters assistance desk
ubos sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting kung PPCRV aron magiyahan ang mga botante. Tumong sa Voters Assistance Desk nga magiyahan ang mga botante aron dili magkasalimo og pangita sa ilang mga presinto. Apil sa sistemang gipatuman ang pag-asikaso sa mga botante sa gitaganang holding area ug maghulat sa electoral board nga mag-anunsyo sa botanteng pasudlon. Sa Mintal Elementary School, entrada pa lang sa eskwelahan, makita na ang taas usab nga linya sa mga botante nga nagpatuman og one entrance ug exit policy. Naka-alerto sab ang mga otoridad sa lugar ug nagbantay sa mga botante. Naka-standby ang mga patient transport vehicle ingon man mga responders sa Barangay Mintal alang sa emergency. Sa Imelda Elementary School sa Barangay Santo Niño, Mintal, Tubok District ng syudad, makita sab ang taas nga linya sa mga botante. Usa sa ilang preference sa kandidato ang ligdong og naglantaw sa kaugmaon sa kabataan. Sa ako ang paminaw manggod, ang isa ka kandidato kinahanglan katong makatabang sa atong kaugmaon, dili lang sa ato ang mga tigulang na kundi sa atong mga anak. Sa katao nga, buhay panglantaw sa yan. Nasod komunitan ko siya. Sa Cesario Villa Abril Elementary School sa Barangay 76-A Bukana, nangita pa sa ilang presinto ang ubang botante. Pero taas na kayo ang linya sa mga tawo. Ingon ani sabang sitwasyon sa SIR Elementary School. Sayo pa lang sa buntag, taas na kayo ang linya sa mga botante. Gina-assist sa Police Auxiliary ang mga senior citizen pasulod sa eskwelahan. Dili pasudlon kung dili makuhaan og body temperature ang usa ka botante. Hapsay hinuon ang pag-abli sa mga polling precincts. Gawas lang sa report nga nadawat sa COMELEC nga dunay 8 ka mga VCM sa Davao City ang miaberya apan dali kining nahatagan og solusyon. Alas 7 sa gabi magsirado ang mga polling precincts. Gila umang taas ang turnout of votes karong national ug local elections. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Hapsay ug malinawon ang piniliay sa Dapitan City apan pipila ka mga lugar sa probinsya sa Zamboanga del Norte ang nakasinati og aberya sa mga vote counting machines. Ano ang report ni Dina Diestro? Insakto alas 6 kaganinang buntag, gisugdan ang pagboto dinhi sa Larayan Elementary School sa Dapitan City. Hapsay ang ilang sistema. Pagsulod sa mga botante sulod sa eskwelahan, diretso sila sa gitaganang holding area, diin ginapalingkod sila nga naglinya mentras naghulat nga makaadto sa ilang tagsa-tagsa ka mga cluster precinct. Sa holding area sab, tagsa-tagsang kinakuhaan og body temperature ang mga botante pag sigurong wala sila'y sintomas sa COVID-19. Anim sila for regular line, tapos meron pong senior citizen at sa for PWD. Pagdating po nila sa line na nakaupo, chine-check po nila ang temperature for the second time kasi doon chinek na po, then second time. Tapos pag vacant na doon sa polling place, then yung EB natin support staff, then dadalhin doon by batches of 5. We started on time. Yung mga electoral board natin at support staff, they arrived earlier. So they test the machine at by 6 o'clock, nag-start talaga tayo lahat ng 3 presinto. Busa way makitang tapok sa mga tao gawa sa mga polling precincts. Aduna say gibutang ang mga lingkuranan sa gawas aron komportable makalingkod ang mga botante. O sayo, para makahumagbutar, para makabutar po. Kaysa unya panghapon, dugay. Sayo man ming ni Kuan, dere. Kumpara sa ni aging eleksyon unsa man karon? Mas na udtuhan mi karon ag sa una ma'am wala kuan mi ag sa una kanang sayo pa alas 7 nagawas na mi karon murag na dugay-dugay. Naudtuhan pero at least dili pa dasok. At least dili pa kaayo dasok. Gila umang sayo nga mahuman ang botohan dinhi sa Larayan Elementary School. Kay gawas nga tulo lang ka mga clustered precincts ang anaa dinhi, wala say na sinating aberya sa gigamit nga mga vote counting machines. Apan sa silingang lungsod sa Piñan, Zamboanga del Norte, anaa sa 11 ka mga vote counting machines ang nagkaaberya. Kasagaran sa nasinating problema ang paper jump tungod sa overheat. Upad sab ka mga barangay ang nakasinating brownout, hinuon wa ramalangan ang pagsugod sa pagboto sanglit aduna may standby battery. Sumala sa COMELEC, posibleng mutaas pa ang oras sa pagboto tungod sa pag-overheat sa mga VCM nga kinahanglan pang pabugnawon. Dina Diestro, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.
Nagpabilin gihapon ang mga botante sa mga polling precincts katong wala pa makaboto. Ug sayro nato ang dagan sa piniliay sa Katalunan Grande Elementary School as of 6 p.m. karong gabi. Impunto alas 7 sa gabi, sirad-a na ang piniliay. Ania si Eugene Hinutan. Padayon ang pagdagsang sa mga botante dinhi sa Katalunan Grande Elementary School sa Davao City aron mo boto as of 6 p.m. Gani, makita dinhi sa gym sulod sa eskwelahan ang taas nga linya sa mga botanteng naninguhang makaboto sa ilang pangsuportaan ng mga kandidato karong adlaw sa piniliay. Ugaling anaa pa sa linya ang usa ka botante bisan lampas alas 7 na, hatagan gihapon kini og higayon aron makaboto. Mao kan ang pinakaulahing update gikan diri sa Katalunan Grande Elementary School. Ako si Eugene Hinutan alang sa Newsline Philippines. Stay safe. At tangi! 38 ka mga kanhi rebelde mibutar sa unang higayon. O ubang lugar sa Davao de Oro, gibaha nakadilatar kini sa piniliay. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Makasaysayan alang sa 38 ka mga kanhi rebelde karong adlaw Mayo 9, 2022 nga pinakaunang higayong moboto ug mopili og lider sa lungsod, probinsya ug sa nasod Pilipinas. Sa ilang pagbutar, gigiyahan sila sa mga pulis nga miyembro sa Revitalized Police sa barangay. Ani ang report? Gigiyahan ni Police Lieutenant Carlo Magno, team leader sa Revitalized Police sa barangay sa Kanakan Elementary School sa Marilog District, Davao City, ang 38 ka mga kanhi rebelde aron mo partisipar sa piniliay karong adlaw. Giasikaso sila sa mga personahe sa COMELEC. Human sila ma-turn over ni Magno, pero mibakta sila og 16 kilometros gikan sa bukid bisan og nag-ulan, makaabot lang sa presinto kung asa sila moboto. Kini ang unang higayon sa ilang kinabuhi nga makapartisipar sa eleksyon ug padayag ang ilang katungod nga mopili og lider sa nasod dihang midapig na sila sa gobyerno. Matod ni Aida Siesa, ang lider sa grupo, nalipay sila karong hingpit na ang ilang kagawasan ug sa unang higayon makahupot sila og ballpen sa COMELEC, balota ug makagamit og vote counting machine. Nalipay sab siya kay gitratar sila og maayo sa mga miyembro sa electoral boards sama sa pagtratar sa ubang botante. Human miboto, nanguli rasab sa ilang tagsa-tagsa ka mga komunidad sa Marilog ang mga kanhi rebelde ug dala nila ang paglaom nga makadaog ang kandidato nga ilang giboto. Gibaha ang ubang lugar sa lungsod sa Nabunturan, Davao de Oro tungod sa siging ulan sukad pa kagabi. Alas 9 kaganihang buntag, nagpahigayon og rescue operation sa mga apektadong residente ang Nabunturan Emergency Response Team kon NERT sa mga residente sa barangay Mainit. Kay sukad pa kagabi nakasinati na og pag-ulan ang Davao Region, hinungdan nga nakasinati usab og pagtaas sa tubig baha ang mga apektadong lugar gilangkuban sa Purok 6, Santo Niño ug Purok 11 sa Mainit. Luwas hinuon nga napabakwit sa mga rescuers ang mga residente sa mga designated evacuation area. Doon ay nahitabong pagdahili sa yuta sa Barangay San Isidro, Linda, Pagtulian ug Bukal. Daling merespondi usab ang mga personahe sa Municipal Engineer's Office, dala ang mga ekipo alang sa road clearing. Human sa clearing operation, maagian sa dayon ang dalan sa Linda
o pagtulian bukal. Gawa sa barangay San Isidro nga dili pa gyud magian bisan unsa nga klase sa sakyanan. Sa pagkakaroon padayon pang gipanubayan aron masuta ang datos sa mga nag-evacuate. Mibutar sa iyang polling precinct si Vice Presidential Candidate ug Davao City Mayor Sara Duterte Carpio kaganihang buntag sa Daniel R. Aguinaldo National High School Condrans kung asa din hisab nga eskwelahan na rehistro ang iyang amahan nga si President Rodrigo Duterte. Ani ang report ni Norin Michelle Igonia. Pasado alas 9 kaganihang buntag, miabot sa Daniel R. Aguinaldo National High School si Vice Presidential Candidate Davao City Mayor Sara Duterte Carpio aron moboto. Buot niyang ipakita sa mga Pilipino ang kamahinungdanon sa katungod sa usa ka tawo nga mopili og kandidato. Halos 5 minutos lang mibutar si Duterte Carpio sa precinct number 409. Dinhisab nga eskwelahan, miboto ang iyang amahan nga si President Rodrigo Duterte nga gipili sa mga Pilipino ni atong 2016 ug matapos ang termino karong katapusan sa Hunyo 2022. Gilauman ang daan niini ang kasamok sa silingang rehiyon karong adlaw sa Maguindanao ug Lanao del Sur. Expected yon ng ating Commission on Elections na medyo mainit yung election dyan sa Western Mindanao dahil malalaking mga families ang tumatakbo and vying for different positions. So I hope that COMELEC will take charge of the situation and seek out the help of the Philippine National Police and the Armed Forces of the Philippines in ensuring that the voters will not be disenfranchised in that part of our country. Gipasalamatan ni Mayor Duterte Carpio ang mga Pilipino nga nanggawas gyud sa ilang tagsa-tagsa ka mga balay aron mobutar karong adlaw. Hilabi na sa gipakitang kooperasyon niini aron mamahimong hapsay ang dagan sa piniliay. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng ating mga kababayan sa pagpapakita po nila ng interes na maging maayos po ang ating mahal na Pilipinas. And we should all pray for an honest, orderly, and peaceful elections. And tayong lahat, kung sino man ang manalo, dapat tanggapin natin yon. Basta paniguraduhin lang natin na tama ang pagbilang ng ating mga boto. Norin Michelle Igonia, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Umaw kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. Ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na inyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usabin ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!